Usa ka babaeng anaa sa ilalom sa tulay sa Davao City atol sa paghaguro sa tubig sa suba ang malampusong na rescue. Samtang state of calamity gideklara sa usa ka barangay sa Tupi, South Cotabato tungod sa epekto sa kusog nga ulan. Ano ang report ni Argel, relator. Kulbahinam ang pag-rescue ni ining usa ka babae nga napalibutan na sa naghagoros nga tubig baha sa suba ubos sa tulay sa Barangay Crossing Bayabas, Davao City, Sabado sa hapon. Gamit ang PC, gilayong gi-rescue sa mga nagpakabanang residente ang baong babae. Ako mo to gisajisan siya nga ipahikot siyang dire hawakan din. Siyempre pagsaka sa PC na siyang kili. Mo tong akong gipahikot siya maayo para lang nga pagkuan. Among gibunot mo siya dito sa automatic. Sumala sa residente nga nakakita, dunay tulo pa kakauban ang babae. Apan nakasaka gilayon sa tulay, dihang misaka na ang tubig sa suba. Gibalik pa man niya mga gamit niya kardiro. Wala man, kamatar ko hipos na sila. Nagtuo man sa ang baha, di mo abot niya. Nakuyaw man yung baha, di mo limitado ni. Dinhi mismo sa akong gitindugan ang lugar kung asa nakita sa video nga natanggong ang usa ka babae. Maayo na lang matud pa kay dunay dakong poste dinhi sa tulay kung asa siya nagpasilipod ug nahati sab ang tubig tungod ni ining poste. Kay kung wala matud pa, posible kaayo nga madala siya sa kakusog sa sulog sa tubig dinhi sa sapa. Gani naabtan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong babae sa video nga gi-rescue nga nailang si Dosilin kinsa nagpabiling nagpondo ilalom sa maong tulay. Taga-Kapalong Davao del Norte matud pa sila og nidayo sa syudad. Nagpahulay lang matud pa sila ubos sa poste sa dihang wala nila mabantay nga padulungay na ang naghagoros nga dakong tubig. Kahit ka tubig, di ba? Wala ka kabantay? Oo, ako nakabantay. Sumala sa barangay, ikapilang higayon na matud pa nila, ginapadlong ang mga nagatambay sa ilalom sa tulay, apan mubalik lang gihapon. Nya mo nang makig-meeting na pud ko sa taga CSWDO siguro og sa pulis nga himuon na po namo tong niagi bulan nga operasyon me. Samtang makitaan sa video nga hinay-hinay lang ang padagan sa mga motorista sa Tantangan, South Cotabato ug duna sa mga commuter nga natanggong. Kinihuman gibaha sab ang lugar Domingo sa gabi. Gipailawom sa state of calamity ang barangay Polonoling sa Tupi, South Cotabato. Ilawom sa resolution number 41. Human ang sinating pagbaha adlawng Domingo. Gani makit ang halos tagatuhod na ang level sa tubig baha. Human ang kapinduha ka oras nga pag-ulan. Upat matud pa ka mga purok o upat ka sityo ang apektado. Duna matud pa'y mga kalsada ug mga tanom sa mga residente ang nadanyos. 27 ka banay ang ipabakwit tungod sa pagbaha. Nagparayo ng assessment ug monitoring sa mga apektadong residente, agricultural products ug infrastruktura. Ako si Argel, relator para sa One Mindanao.